ako cellphone. Sa lapukan, raming naagmong. Limpihan niyo dito. Mama po, dili ka ba lumang limpyuhan ng cellphone? Mayroon mo gamit. Quing! Quing! Unsa man, ma? Limpihan ako ni mga tumbler o kay gamiton ako. Ay, okay, ma. Darungag limpyo ha ka na dili man ni mahog sabon. Okay, ma. Quing, nakakita ka sa akong cellphone, Quing? Wala rabi, ma. Sige, masinto atong sayon. Burog na dyan siya, ma. Pandamay! Ang pogi mo talaga sayon! Wala kang katulad! Pagkalablisik meming! Tagway! Pare! Mura si Daniel Padilla! Ito mo lang! Naunsa ka niya sayon? Ay! Nag-video-video ko! Kay gibati ko kaanyag! Bation pa day kag kaanyag! Kita bitaw ka sa akong itsura nga murag si Daniel! Kalayo oras imong naong! Maguot day ka kung mauwa akong pananaw! Nagunsa day ka derate! Naglimpyo aning mga tumbler kay hugaw! Ana day nate! Limpyuhan basta hugaw na! Magaring limpyuhan kay hugaw na! Sige! Limpyuhin na dira kay mag-selfie-selfie ako diri! Kung sayon! Ipangita rabi na ni mama ang cellphone! Bisag wala good! Gusto lang jud ka mo gamit! Lagi nangita lagi to! Bahala ka! Unya na ako ni Uli ay kay mag-selfie-selfie ako diri! Sige! Kasaban jud kang mama! Hello guys! Mauday ni kawayan gaming stick! Gamit dun para magdanom og kalabasa! Bye guys! That's all for to! Patay! Nahulog! Nahugaw na! Patay! Impas kong mama ani ba? Patay! Nahugaw ba? Patay! Nahulog naman po rin noon! Iulit na akong ting mama oy! Patay! Perting hugaw ba yun? Hoy, sayon! Asa makagikan? Ay! Nag-video-video ako dito ma! Nara din na sa imong cellphone ha. Gayna na akong pangitana ba? Kabalo man to si Ate Queen mga! Nasa ako ah! Walay na nawag din ha. Basin mo abot akong delivery. Delivery mo! Wala man! Mingaw man ang mong cellphone! Bantay bitaw ka amin akong cellphone be. Pero mo! Hoy, sayon! Gabi ba kaugaw niya akong cellphone? Naulog ang gad na dito ganina sa lapukan mo! Mauna kay di man lagi ang pingan ng cellphone. Sunod ha, di na ka mo gamit ane. Wala! Manggod na gituyo ma! Sa lapukan! Manggod na naagmong! Hoy, mahal ba kay ni nga cellphone? Limpihan niyo dito. Be! Ako'y limpyo be! Ang binahay ni kahuman ana. Hoy ate! Ayaw sigig sayaw-sayaw dira! Wala biya kay trabaho! Kasi wala umana mangani kong panglimpyo aning tumbler oh! Ang maayo! Agtunan sa sulod gaw! Kaya ako na po'y manglimpyo! Okay! Oh! Unsa di mo limpyuhan sayon? Secret! Pa-secret! Magbuot man ako may manglimpyo dire! Ugom! Kini nga cellphone ni mama oy! Si mama po! Dili ka ba lumang limpyuhan ng cellphone? Mayroon mo gamit! Tama na siguro ni! Limpyo na ni! Ma! Ma! Oh, unsa man? Narae mong cellphone oh! Ako na ning gilimpyuhan! Ako na ning giugasan digto pagayo! Unsa gihugasan? Iwan ni gimasahog tubig? Oh! Ingon man ka! Limpyuhan ako pagayo! Uy, unsa man ni mo sayon ni nani mo? Gihugasan man ni mo tubig. Basta na kayo. Ingon man ka mga limpyuhan! Di akong giugasan digto! Baka may nangilon ngayon. Ano pa ba yan inaimpas? Na unsa man taon, guy? Ay! Dili! Di na limpyuhag tubig ma!